Dahil kini mag-reflect man sad sa atong desisyon ng mga Pilipino. Nga naman siyang dibutar mo ani sa una katong ka kay nagpapriso-priso lang. O manay kasagaran ko manaog sa tuwa ka nang mapriso, magpaluiluoy, magpa-play victim ba? O tanawa karon, lahi man ig mga kuan, nabay nahimo ni Miguelas Pilipinas ni. O. May pasiguro to si Risa Ontiveros kay naapa to iyang extended maternity leave. Nga nakatabang Miguelas sa mga trabahante. Nga ang mga tanang mga trabahante basta mabdos Miguel ang mga anak 120 days with pay. Kanino sumay natabang ni Trillanes? Nga panahon ni Digong ang puro bukang bibig ani. Kuan naman gini siya. Kini may galang political skunk naman gini siya. Way unod. Way agi. No? Okay man ang nakay pictos kalabas politika pero perform diha as senator. Pero kanina senator ni Miguel sabi, mabit na wa nakadaog. Salamat kay ninyo na padaog ka. Nya iyo pa siya Miguel nga di na kuno siya mudagan. Atik-atik na po kayo na lang yun kay wa gani ka kadaog og mayor. Dagway ay. Karon magikagubot mo anang West Philippine Sea. Kaning tawhanan ni pangutan-an ninyo. Kaning tawhanan pangutan-an ninyo kung sige buhat nga sa China mga igala kay nagbakdor man eh. Be. Nya trabahante pag ni mga igala sa ICC. Trabahante man ni sa ICC ni. Nya matawag ba natog patriot mga igala ni ngani traidor ni mga igala sa Republikas Pilipinas ni. Dating sundalo man ni pero traidor ni nga klase mga igala. Ano man asa man ni konsabo? No? Sagpa man ni mga igala sa ato kini nga ngani nga klase nga tao sagpa ni. Kaya dito ka mo dangop mga igala sa ICC nga naaman tay Korte Suprema de las Pilipinas buhi pamangka ni. Kisa may una may igala nga gusto mapreso si Digong kani Trillanes. Kay mo na may galay kay ingon lagi nga si Digong tinuod pala may galang mamamatay tao. Kini na giuna. Di ba? Kay ako mga igalag, ako naman lay mapriso, unahon ko na lang yun siya. Bahala na. Di ba? Pero gawas nun man eh. So, kanara mismo nagpulsify, may gala silang claim nga mamamatay tao tong tiguwang. Sila nga, naamang ko, naglakaw-lakaw man lagi sa una, nangampan niya man eh. Ultimo mga tao, nang yamid niya, di mo kuan. Di gani mo lamano niya. Anya, tanawa ka ron, nung sa ingon niya may gala, kung mugawas ko no ang ebidensya, kanang ebidensya nga word may gala, lalisonon pa na, o fabricated ba na may igsoon, authentic ba na ang ebidensya, genuine ba na. Kaya isa man to ka-drum to ilang ebidensya dito. No. Pero daghan na resources, nag-print. Isa man to ka-drum to ilang ebidensya, lalisonon pa na. Ang ilalang purpose, magkapagawas ng ebidensya. But pasabot mga igala, kay wa man ta di man ta mga igala makaingog, tinuod ba ng ebidensya o kuan. Ang ilalang yung purpose, magkapagawas og istorya, pasangil, bato kang Sara, mga igsoon. Ang sumpay ani sa statement niya, paminaw, kahit hindi na ito mag-lead into conviction, bisang kunog di mapriso sa Senate trial. Ang importante lang, dili daw malintan mga igala sa tao nga kawatan si Sara Duterte. Sumuray lang tumong. And you call that impeachment mga igala for accountability? Nga ang ilar na mga igala tumong is ipakita lang yun nga kawatan si Sara? Pwede naman lang i-AI na. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.